Bisag asa ta maabot ani. Wala buta makita kwarta ni. Unsa man siya diha? Uy, kini kiway tao. Tama, dali ka kayo ni. Nung dili man ni maigok. Ini na po yung isabi. Kini. Murag mga kwarta ko ani. Di dun ni maigo ba? Ayaw ba? Ayaw lagi. Pre, basi naglisod ka na, pre. Naglisod ka ni kuno, dili mabrihan. Ako'y patrabaho na. Kay ka ng trabaho na. Expert na kay kuha na. Expert na kani. Expert kay kuha na. Pero, mga yun, kong bayad na pag mablihan ako na. Pila man pod? Bisag 500 lang. Ha? Dakuha ba na oy? Kunta sa mablihan na. Daghan kay nagkwarta diha. Bitaw no? Sige. Abri ha? Kini, kwarta na. Sige, pre. Ako mablihan, pre. Ambil. Pre, murag dili dili pwede, pre. Kani na lang, oh. Kay mablihan eh. Sige pre. Abri na. Tiba-tiba juta ni ron. Abri na! Yes! Audan ni mo pre, uy! Musulod kog una, ha? Sige. Oh, diya na ka, ha? Kaya ni pare, uy! Pre! Abrihan ako, pre! Pre? Say, pre! Kabalo ba ka nga kuha ni dire? Tagam ni mo! Ang pagpangawat dili na maayo mga kaangklits. Busa bisan unsa pa kagipit nato karon. Paningkamuti, trabaho kay moabot ang panahon nga ikaw na pud ang paboran.